Maayong adlaw kaninyo mga bata. Kumusta kamo? Maayo. Karon, ginaawhag na ko ang tanan sa pag-andam kay ana ako'y ipakita nga mga hulagway sa inyo ug ang inyong buhaton kay inyong tagnaon ug iingon kung unsa kini nga mga hulagway. Para sa unang hulagway, unsa ang inyong nakita? Maayo kini usa ka bola ug asa man permi ginagamit ang bola. Maayo. Para sa ikaduhang hulagway, unsa ang inyong nakita? Maayo kini usa ka baso ug asa man nato ginagamit ang baso. Maayo. Para sa ikatulong hulagway, unsa ang inyong nakita? Maayo kini usa ka balde ug asa man nato ginagamit ang balde. Maayo. Mga bata, sa miaging leksyon atong gihisgutan o gitun-an ang letrang A. Karon naa na kitay pagabuhaton nga buluhaton ug nag-andam na pud ko og mga hulagway aron inyong isulti ug tagnaon kung unsa kini. Andam na ba ang tanan? Maayo. Para sa unang hulagway, unsa inyong nakita? Tama. Usa kini ka adlaw. Para sa ikaduhang hulagway, unsa naman pud kini? Maayo kini usa ka antas. Para sa ikatulong hulagway, unsa inyong nakita? Tama. Usa kini ka ati. Mga bata, ang tanan nga hulagway nga atong nakita nagsugod sa unsang letra? Maayo, nagsugod sa letrang A. Ug unsa man ang tingog sa letrang A? Tama. Mga bata, naminaw gid mo sa atong gihisgutan niaging adlaw. Mga bata, tan-awan ninyo kining mga hulagway. Unsa inyong nakit-an? Maayo, naba mo ing ani? Wow. So asa man ninyo permi ginagamit kini nga butang? Sakto. Mga bag kini ug daghan kaayo mga bata ang magdala og bag kada adlaw sa eskwelahan. Kabalo ba mo nga gawas sa pulong nga bag na palaing mga pulong nga nagsugod sa samang unang letra sa bag? Makasulay ba mo og una-una ug unsa kini? Maayo, tama ka na mga bata. Ug mao kanay pagahisgutan nato karong adlaw. Ug karon pagkatuna nato ang letrang B or ba sa pamaading na mangunong sa tingog ug makakita taong daghang mga pulong nga magsugod sa letrang B. Pero bago ta magsugod sa atong buhaton, isip usa ka estudyante natay angay nga mga sundon kung si teacher nagastorya sa klase. Una, maglingkod og tarong. Ikaduha, maminaw sa diskusyon. Ikatulo, itaas ang tuo nga kamot kung gusto mo tubag. Ug ang ikaupat, makipag-iusa sa tanang bulaton sa klase. Ako ba ninyo saligan sa inyong mga bata? Maayo. Karon mga bata, aduna kay istorya nga pagabasahon apan sa dili pa atong isgutan ang pipila ka pulong aron mas masabtan ninyo og ayo ang istorya. Ug ang mga pulong mao kini. Una, ba. Usa ka butang nga gigamit nga butanganan sa gamit sama sa libro og pagkaon. Ang ikaduhang pulong, asul. Usa ka kolor. Ug mao kini ang asul. Ikatulo, bibingka.
usa ka klase sa pagkaon nga kanon isip merienda. Ang tanan na ba nakakaon og bibingka? Wow! Ikaw pa? Merienda. Pagkaon nga kanon tunga-tunga sa buntag o hapon. O kung sa Ingles pa, kay snack. Ug ang ikalima, giandam. Nagpasabot nga gipaninguhaan o gihimo alang sa usa ka tawo. Karon ato nang pagabasahon ang istorya ug ang titulo sa istorya kay si Ben ug ang iyahang bag. Ang tanan mo basa sa titulo? Maayo. Si Ben usa ka batang lalaki. Aduna siya dako nga sulod nga bag. Sulod sa bag, aduna siya bibingka para sa iyang merienda. Gidala ni Ben ang iyang bag paingon sa eskwela. Nalipay siya kay ang iyang mama ang nag-andam niini para kaniya. Ug mao kadto ang istorya nga si Ben ug ang iyahang bag. Karon nga nasabtan na nato ang nahitabo sa istorya. Ato nang tubagon ang mga pipila ka pangutana. Una, kinsa ang batang lalaki sa istorya? Maayo siya si Ben. Ug unsa ang naa niya? Maayo aduna siya dako nga aso nga bag. Unsa gani ang kolor sa iyang bag? Maayo kini kay asul. Ug unsa ang naa sa sulod sa iyang bag? Maayo kini kay bibingka nga iyahang merienda. Maayo kayo mga bata. Kung ikaw adunay bag nga parehas kang Ben, unsa ang gusto nimo ibutang o isulod niini? Maayo. Unsa gani na sa mga litrato mga bata? Maayo kini ang bag ug ang bibingka. Ang letrang B makita kini sa unahan sa tanang ulo nga gisuot ninyo. Kini ang letrang B, ang tunog kini mao ang B. Karon paminawan ninyo balik. B. Ug sabayan nato kini. B. Maayo. Una nato tun-an ang gamay nga B kung unsaon kini pagsulat. Una, ang buhaton nato magsulata og taas nga linya. Sunod, buhaton nato ang dako nga tiyan sa gamay nga B. Una, atong buhaton kini sugod sa tunga sa linya o buhaton nato ang usa ka kurba paingon sa tuo ug sa ubos niini hangtod na maporma ang dako nga tiyan sa B. Siguro nga hapsay ang kurba ug sakto ang kadakon nimo. Atong itrohod og buhat taas nga linya o buhat og dako nga tiyan sugod sa tunga sa linya padulong sa tuo hangtod sa pinakaubos sa linya. Sunod, ato na pong pagatun-an kung unsaon pagsulat ang dako nga B. Sugdan nato kini sa taas nga linya. Buhata ang usa ka taas nga linya paubos hangtod sa ubos nga linya. Sunod, gikan sa taas nga bahin, buhata ang unang kurba o dako nga tiyan paingon
sa tuo hangtod sa tunga sa linya. Dayon, mubuhat na usab kita og dako nga tiyan gikan sa tunga hangtod sa pinakaubos sa linya. Ato kining baliton og buhat taas nga linya. Dako nga tiyan gikan sa pinakataas hangtod sa tunga. Ug sa samang paagi dako na pud nga tiyan gikan sa tunga hangtod sa pinakaubos. Siguro nga hapsay ang dako nga di ug walay putol niini. Mga bata, kay balunta sa tunog ug unsaong pagsulat ang letrang B. Karon atong ipakita kung kabalo na ba gyud mo pinaagi sa usa ka makalinaw nga dula nga atong pagabuhaton. Tan-awa og ayo ang akong igahatag kaninyo. Sa akong ipakita, naamoy makita nga daghang mga hulagway. Ang uban nagsugod sa titik B ug ang uban wala nagsugod sa titik B. Ang inyong buhaton kay linginan ang mga hulagway na nagsugod sa titik B. Ayaw limini ang mga dili magsugod o wala nagsugod sa titik B. Pagkahuman ninyo i-send ninyo kay teacher aron akong makita ang inyong mga nabuhat. Ug karon mga bata, hatagan na pud mo ni teacher og mga pulong nga naay kulang nga letra. Ang inyong buhaton kay pangitaon ang gitago nga letra ug kumpletuhon ang pulong. Ang tuon karon kay ang letrang B. Pananglitan ug kini ang inyong makita unsa man ang letra nga kulang mga bata. Maayo. Kung ibutang nato ang letrang B, unsa nga pulong ang mabuo? Tama. Bag. Humana ba mga bata? Maayo. Karon, tan-awa ang mga hulagway nga akong ipakita sa inyo mga bata. Unsa man ning larawan? Tama, kini mao ang bag. Ang pulong alang ni inyong larawan mao ang bag. Paminawa mga bata. B A G B A G. Sabay teacher. B A G. Bag. Bag. Isulti nato sabay-sabay. Bag. Again. Bag. Maayo. Karon atong tan-awon kung pila ka pantig ang pulong nga bag. Himuon nato ang pagbahin-bahin. Mga bata, aduna ba mong napansin na ang pulong nga bag kay dili siya pwede mabahin-bahin kay isa ra siya ka pantig. Ang pulong nga bag kay dili mabahin-bahin kay usa ra siya ka pantig. Basahon nato sabay. Bag. Bag. Otro. Bag. Isa na lang. Bag. Maayo. Karon mga bata, bahinin nato ang pulong bag sa matag letra. Unsa man ang mga letra niini? Letrang B, A, og G. Unsa to? Letrang B, A, og G. Karon ato kini isulat. Letrang B. Letrang A. Letrang G. Karon, himuon nato ang pulong bag
gamit ang mga letra nga anaa sa tubangan. Kinsa man ang motanyag nga mohimo niini. Maayo. Hatagan nato siya og tulo ka bagsak. Maayo kayo ang inyong gibuhat. Karon, buhato nato og sabay-sabay ang mga letra nga nabuo sa pulo nga bag. Letrang B. Letrang A. Letrang G. Maayo mga bata, ania ang atong big box nga puno og mga klase-klase nga mga letra. Gamita kini aron mabuo ang mga pulong bag o uban pang mga pulong nga pwede mabuo niini nga mga letra. Ug karon, tungaon kamo sa duha ka grupo ug magtrabaho kamo sa inyong grupo aron makahimo og mga pulong nga nagsugod sa letrang B. Ibutang ninyo ang mga letra sa papel aron makita nato ang mga pulong nga inyong natilo. Humana ba mga bata? Maayo. Mga bata, kinsa ang nakakita sa atong keyword nga bag sa big box? Maayo. Unsa pa man nga mga pulong ang inyong nahimo gamit ang mga letra nga naa sa big box? Maayo. Karon, tan-awon nato ang mga pulong nga inyong nahimo sa buwan. Ang unang inyong nahimo kay maayo ang pulo nga bag. Ang ikaduha, balay. Ang ikatulo, bato. Maayo. Ug ang ikaupat, bata. Maayo kaayo mga bata. Karon mga bata, atong basahon ang usa ka yano nga sentence gamit ang isa sa atong keyword. Mao kini. Si Ben adunay ba? Basahan ninyo. Si Ben adunay ba? Karon, atong buakon ang sentence. Si Ben adunay bag. Una, si Ben. Ang ikaduha, adunay. Ang ikatulo, bag. Basahon nato ang matag bahin. Si Ben adunay bag. Karon mga bata, ato na pudong buhaton usab aron mabuo nato pag-usab ang sentence. Si Ben plus adunay plus bag. Si Ben supay adunay ug ang bag. Basahon na kapag-usab. Si Ben adunay bag. Usab. Si Ben adunay bag. Karon, maghatag mo og mga lain nga yano nga sentence nga nagamit sa pulong Ben. Maayo mga bata. Karon, atong tan-awon ang inyong mga nahimong hugpong sa mga pulong. Ang una nga inyong nahimo, si Ben malipayon. Ang ikaduha, si Ben kusog mudagan. Ug ang ikatulo, si Ben adunay pagkaon. Maayo kaayo mga bata. Atong hatagan og tulo ka bagsak ang atong kaugalingon. Karon, akong isulat ang letrang B gamit ang akong tublo. Tan-awan ninyo og maayo kung unsaon ako pagsulat ang letrang B sa hangin. Gamit ang imong tudlo o kamot, sugdi sa ibabaw ang linya, paubos dayon, pahimutang o kurba, sa ibabaw o balik. Atong buhaton pag-usab, linya,
duha ka kurba o duha ka dagko nga piyansa, letrang B. Pero kung gamay nga letrang B, isa lang kadako nga piyan o kurba para niini. Tama niini. Mga bata, kung sa gani ang atong giklase karong adlaw, maayo. Unsa ang tingog sa letrang B? Very good. Asa nato makita ang letrang B? Maayo. Hatag ito og pulong nga nagsugod sa letrang B. Maayo kayo mga bata. Nganong importante man nga mahibalan nato kung unsa ang letrang B. Maayo. Ngano kinahanglan nato tagaan o dili ang paglitok sa letrang B. Maayo kaayo mga bata. Naminaw gid mo sa atong diskusyon karong adlaw. Karon mga bata, magtrabaho ta sa duha ka grupo. Pareho tang dumo nga masabtan ug magamit ang letrang B. Apan nagkalain-lain ang buluhaton sa matag grupo. Hatagan ta mo og 5 ka minuto aron nga buhaton ninyo ang inyong mga buluhaton. Humana ba mo mga bata? Maayo. Karon, aduna tayo individual na aktibidad ug gibahin siya sa duha ka bahin. Ang una, bilugan ninyo ang mga letrang B sa matag pulong nga akong ihatag. Ug sa ikaduhang bahin, magsulat mo og mga butang nga nagsugod sa letrang B. Humana ba mga bata? Maayo. Para sa inyong assignment, isulat ninyo kini sa inyong notebook. Isulat ang ngalan sa hayop, butang, lugar ug tawo nga nagsugod sa letrang B. Ug kini inyong ipasa sa sunod nato nga klase. Ug diri na taman ang atong klase karong adlaw. Babay na mga bata.